Pahibano, gikan sa Talan Haplacious Herbal Oil para kaninyo mga higala. Gumikan karong panahon sa pandemic, kasagaran halos gisipon, ubo, sakit sa ulo, ug hilanat. Ang sekreto aning imong buhaton, mag-init og tubig. Imong ibutang sa gamay nga palanggana, sa gulan og Talan Haplacious Herbal Oil. Imong i-inhale, hangtod mabugnaw ang tubig. Ang tumong ana para mohumok ang plema, sulod sa ginhawaan. Pahibalo, gikan sa Talan Haplacious Herbal Oil.